Ebanghelyo mao ang pagsaysay sa ikatulong higayon nga nagpagkakita ang atong Ginoong Jesucristo apan ining higayuna ngadto sa mga tinun-an. Sa dihang namatay si Kristo sa cross, murapod ang mga damgo sa mga tinun-an na apil og kamatay. Nagkuyog na gud sila kana bang nakita na nila ang direksyon sa ilang kinabuhi nga mao ang pagsangyaw. Apan sa diyang namatay si Kristo sa cross, murag unsay sunod, nagkatibulaag sila. So namalik sila sa karaan nilang buluhaton, back to normal business. Unsa man ilahang karaang buluhaton, mangisda. Balik sila. Wala naman to, nahanaw naman. So ningon si Pedro, tapok man sila, mangisda ko. So ningon ang uban, kuyog na lang ta, mangisda na lang ta, ngita taglain kinabuhi kay naundang naman eh. So sa ilang pagpangisda, sila biya mga skilled fishermen, skilled. Ug tibuok gabi silang nangisda, apan wala jud sila'y kuha. So unsay nitabo, samot ang frustrations, samot na gyud ang kakapoy, kay bugat na daan sa kasing-kasing, bugat pa sa lawas nga wala joy nakuha. Ni anang kaadlawon, nami kay pamin anang kaadlawon sa pagsubang sa adlaw. Si Jesus milakaw. Ang distansya sa ilahang bangka o ang lapihan, siyam ra kuno ka metros. So, doon ra kayo. Dire ra og kanang tibiha tingali. Siyam ka metros. Doon ra kayo. Magsyagitanay raman sila. So nangutan na rapod si Jesus nila, na ba may kuha? Ningon siya, wala may kuha. Diningon siya nga, itaktak sa tuo. Tukot. So nakakuha sila 153 kaklasing isda. Si Juan ang nakaila dayon. Ug ningon si Juan, ang Ginoo na, dili ang nawong ang nailan, kundi ang inistoryahan nga ilabay sa tuo. Kay kaniadto mo po'y gisulting Kristo katungwa sa kakuwag isda. Ningon po si Kristo, ibutang sa tuo ang pukot. Nakakuha sa isda. Kunya ngano mang si Pedro ni ambak ng gyud og una. Tungod kay nakonsensya si Pedro. Sa dihang si Kristo kinumduman tano, katulo man gyud niya gilimod. So konsensya gud si Pedro kay ngano man jung namakak ko nga gisultian man ko niya daan nga mamakak ko niya ingon ra ba jud ko nga hangtod mamatay, hangtod akong kinabuhi, ako jung ihalad di jud di ka isalikway. Katulog yun. Unya kay nabanhaw man. So nakadungog naman si Pedro nga nabanhaw si Kristo. So sabay tabuan ug magkit-anay me. Mura bag kanang tawo bitong kana bang mangdaot nimo no? Nya magsugat-anay mo, makatanaw ka na nimo. Dili nakatanaw. Magduko-duko na or malukop nagpanangil, pasangil-pasangil kay. Konsensya man naman binuhatan nga dili mao. So gadali siya ambak aron masiguro niya nga mauna siyang Kristo kay kasab-an manggaling siya, dili madunggan sa uban. Ang konsensya mo'y nakapatulod. Pero at least ang iyang konsensya ni paduol siya ni Kristo. Huwa siya magpalayo. Unya sa pagduol na nila, kinsa may nag-andam sa pagkaon, kinsa may nana may baga. Nanay baga. Asa to? Ana. Sa paggawas na nila, nakita nila dito may usa ka tapok na binagang uling nga maisda nga gisugba ug may pan usab. So kinsay gaandam og pagkaon? Si Jesus ang gaandam, nagbaga. Og unsa klaseng isda sinugba. Gahapon nga ebanghelyo si Kristo nangayo pud sa mga apostoles na amoy isdang makaon. So gitagan pud siya sinugba. Ang paborito ni Kristong pagkaon unsalan? Sinugbang isda. Ang nabanhaw Kristo, ganahan pud siya sinugba. Nya karon siya nag-andam sa sinugbang isda nga naapoy pan. So muna mga igsuon atong lantawon makita nato ang nabanhaw nga Ginoo nagpadayon sa pag-alagad kanato. Nagpadayon, wa gud siya muundang.
Mingon siya, I am here to serve and not to be served. Hangtod sa pagkabanhaw niya. Ug unya, nangaon sila apan wa joy nangutana kung kinsa siya. Kinasayod sila. Tingali lahi ang nawong gayod ni Kristo nining dapita. Muna mga igsuon sa pag-ingon ni Juan, si Kristo kana. Usahay sa tong kinabuhi maka-identify ta sa presensya sa Ginoo sa panahon sa kalipay. Makaingon ta salamat Ginoo sa blessings. What if naa ka sa panahon sa kagulanan? Maka-identify ka nga naa ang Ginoo. Tingali mo ni hagit nato mga igsuon. Nga atong ililahon ang Ginoo dili lang sa panahon sa kalipay, kundi usab panahon sa kagulanan. Ug makaingon pud ta ang Ginoo kana. Palihog manindog.